Tama naman ang bulan sa kirig-kirig. Maliit na po daghan. Natakagi ani. Mga bugas tag 50 ka kilo sa kasako, no, 50 ay nakabuta 50 kilos. $250 kilos bugas aswat. Kuan ka ng alas 12:19. Di ba? Pansulatan na ako ganun sa ma-expire. Dugay pa. Sunod tuig. Kani Pebrero, sunod tuig. Marso. Kani unahon. Ikarong tuig na Disyembre. Siyempre. Okay. Tapang na na pang matso. Matso. 5 kasakong bugas. Matso bay. 5 kasakong bugas bay. Nya kanang 30 ka buok manok. Nya kani magatas.
Daghan kayo. Kani tulo ka litro. Kani 5 ka litro. 5 o 3 ka litro. Pangilos lubot. Pangilos lubot. Pahit sipon. Pahit simot. Isip. Asin 20 ka sako. Gatas. Dibul. Harina. Naman ko tindahan diri. Palit mo. So, maangat siya bay. Kagman naman ang buwan sa kirig-kirig. Apa may mga ilamusan eh.
Hello Inday, watching from Australia. Thank you Anyag. Hello Inday from Tagum. Thank you Juby. Kuan ka nang namalit na pud ni sila. Unya bay kaning karton. Ako man inaani. Ako iplat ba kay naa may diri tigulang manguhag karton luoy pud. May bakal buti po diri bay. Bakal buti. Maluoy man ko atong tigulang. Daghan ko sa karton. No, daghan na. Biya diri kuan bay kanang mga karton bay patimbang matimbang. Ya. Mungin akong amo nga. Sama na nimo. Kung nga kasag di lang ako ra nang tigumon. Koy patimbang. Pero ako ihatag dito sa kuan ihatag ako dito. Tigulang. Manguha ni. Luoy yung putong tigulang ba? Kuan. Yung mga karton. Luoy na po di ay diri. Kayang kuguha diri. Dagana ni. Tulo na siguro ni kakilo. Tingog dahil na mangumbra. Oo, tingog bay. Yung gusto ganyan nga. Naapa mo yung mga unod. Naapa ba ko na yung mga unod. Yung ko na pero di pa ang mga sakit, mga pamahol. Na lima ka sako good. Bukas. Ya oh. Makasako 50 ka kilo kada usa. Ang bugas basmati. Basmati rice. Uy. Hello Pretzel, shoutout. Kuan tingog dako gyud ay na imong amo Inday kay do na may grocery inyong stock room. Unsay dako? Dako. Unsa pud na bay kadako sa balay pero gamay ra jud storage room, ug daghan kalamiton. Mauna. Biting gahuot. Nabuhing ulipon ba diligid sa yon pero laban lang taan ni. Mao gyud lagi. Amang papangadji gahapon intawon mga bay. Wa gyud intawon. Nanguli intawon mi murag napildi og swerte. Inog ko tayo sa ginawa sa gamay ha. Ginawa sa gamay intawon. Kay grabe gyud. Grabe gyud intawon ni. Ako ay Ginoo ko nya. Gidugo pag ko karon sus ni sudlot yun. Ni sudlot pag aswat tabang mananabang. Hinday ugma naman las ana no daghan mo madawat regalo sa inyo amo. Jobe wa na lang gid mi mulaom ani kay masaktan lamang kami. Nandito na naman si Maricel Soriano. Masaktan lamang kami kung aasa kami na may mga regalo. Kasi kahapon sabi namin sana dinadasal namin Maricel Soriano na sana may dumukot man lang dyan. Wala talaga.
Ito, check ako dito eh. Meron ako ditong kalendaryo eh. Ito ang unang araw ng Ramadan. Dito unang araw. Tapos, ang date ay 23. May mga check na yun. Check. Ngayon, checkan ko na naman to. Anong araw? Martes kahapon. Tapos na, Martes. Ngayon, Merkulis. Checkan ko na kahit hindi pa tapos. Checkan ko na lahat to. Bye. Kompleto na ang buwan ng Ramadan. Isang buwan ba? Yan na, Chris. Inday, pasali sa GC nyo. Emilyn, Garol, Salmuro. Meron kang YouTube channel. Ang daming nag-message sa akin. Mga FB Reels lang ang pinapaano nila. Kung FB Reels lang ang gusto nyo, pwede kayong mag-sponsor para lusubin namin mga FB Reels nyo. Mag-sponsor kayo sa ating mga palaro. Papalaro naman natin yun. Hindi naman mapupunta sa akin. Pamimigay din natin. So, ngayon, mga bay, kung gusto nyo sumali sa GC namin at FB lang, gusto nyo palusob, pwede naman. Pwede kayong mag-sponsor every Saturday. May palaro tayo every Saturday sa aking YouTube channel. Pero naghahanap pa tayo ng mga sponsors. Yung mga sponsors naman, hindi naman kayo magsisisi. Kasi papanoorin namin ang mga videos nyo, likes namin, share natin. Ganun, may YT ako. Sige, Ana Chris, punta ka sa Monday ha. Hindi ako mag-host kasi late ang time natin dito. Late tayo, una ang Pinas. Meron akong kinuhang host. So, every Mondays, Wednesdays, and Fridays ang ating premiere program para sa mga videos natin para magkakaroon ng mga views at syempre magkaroon ng mga likes and shares at comments na rin. Hindi, nagkaon ka na. Kape na ko. Man ako kape. Ganina, pag umana mo kape lagi, kanina hakot na kami ng ng mga bigas na pila kakaban, damo, gila. Mga bay. Pwede naman yung mga FB nyo. Ang dami na may message FB lang. YouTuber ang kailangan ko, mga YouTubers. Uy, nandyan na pala. Dates, counts. Ayan, bay. Mga YouTubers ang kailangan ko, bay. Kasi ngayon, pahina na yung reels natin. Ay, yung sa reels ko nga, hindi pa ako na-aprobahan. Mawawala na daw eh. Hindi pa ako na-aprobahan sa reels. Stars lang ang meron dyan pero walang ads. Tingnan nyo nga yung reels ko kung may ads. Ay, Inday, hello, China. Mega love shoutout. Agoy, reels ako abay para makastar na ko. Murag, batik man ang reels na karon bay. Ang kusog lang ni kita ko tong una nakakuan ana pero murag wala naman. Hinay na karon kay murag nalugi na ang mga sponsors anang mga ads ana. Kay wala may namalit, nalugi sila. So, puro ra sila advertisement, pero walay na malit. Yun, anak ba? So, kamo, kung nasad mo yung mga business diha, pwede rasad kaayo na ako i-advertise dire. Akong ikuan sa ako ang mga videos. Isingit. Okay, bay, YT na lang ako, abay. Pwede rin dyan na, Chris, appeal ka sa hindi ka family na to. Mag-start na sa Monday, April 24, 2023. Sa una ramon ko nag-start niya, na-stop lang na kay naamo mga dagang mga kapim bitaw nga mga liki. Mga wadan ko ugana ba. Pero karon life must go on. Mag-start na punta. Buti bait amo nyo, Inday. Sawa ng Diyos, mabait naman ba, Maricel. Pero tao lang din sila. Nagagalit din minsan pag nagkakamali kami. Kanina, kalmado lang naman sila. Tanghali na ang baba namin. Nandun na tapos na kumain yung isa. Inihanda ko na kasi yung almusal nung liki namin na nahanda ko na sa gabi. Bago ako umakyat ng alas 11, almost 12, nakahanda na yung almusal niya. Siya naman ang may sakte. Para daw, masarap ang tulog namin sa umaga. Kasama na makita by karong Lunes. Adto sa akong YouTube channel, Ana Chris. Adto dito daan ka. Pamimbro dito para makaabil ka sa ato ang premiere program. Pero pwede raman sa naara mo support lang mo diha. Thank you so much sa mga itong bagong kuan aning. Nalagi tay bagong mga buds. Oh.
Kani akong mga amo bay kada bulan gini sila mumpra bay ka usas sa kabulan kaning mga dry goods pares anang mga gatas, idibol, bugas, sa panama tomato paste, yun mga dry goods niya. Murag kada bulan na man siya kanang supply gikan sa gobyerno murag kada bulan nya mo ni kada bulan pud ni intawon mga matso man ana nya karon natunong pagyud nga na pa may mga pamaol wag gyud mi taga itambal in taon. Sige lang ko na mapangamuyo nga unta hikapon lang na una kasing-kasing nga unta ilamin taga tambal para sa mga sakit sa mga kaunuran pero wala gyud in taon upat na katawo nga akong giduulan. Karon nag-asot na po may mga bugas, mga idibol o mga sag-unsa pa diya mga lalang mananapa mga ipangaswat perting mga bugata. Ang usa ka tawo dakong tawo gilantaw ramin duhang Sara. Igo ramin naghakot si Sara kay ako lamay mag-arrange kung asa dapit ipamutang. Perting daghana inta. Kahit maliit ang sweldo basta sarap at kain. Yes, Maricel Soriano. Tinaasan naman nila ako dito. Dinagdagan naman nila ng isang hakbang yung aking sahod. Sa tagal-tagal ko na dito, ngayon lang ako tinaasan na